Human masakmit sa NBI ang 3.5 milyones pesos nga high-grade shabu sa balay sa usa ka Nigerian national kagahapon. Makalilisang nga kantidad sa shabu ang nasakmit sa Cebu City Police sa barangay Sawang Calero. Ang balor sa shabu, 7.8 milyones pesos. Leslie Cabanadi Vistil, Sugin Limi. Pirang po dyan. Wala namang kaumpo sa mga sakop sa City Intelligence Branch si Roger Rojas, 25 anyos, human na corner sa gipahigayong buy-bust operation kaganing kadlawon dinhi sa City Ubuaran, Barangay Sawang Calero. Kining mga gituohang shabu nga naabtan pa sa News 5 nga gihabwa pa sa kapulisan gikan sa gisudlang karton ang na-recover uban sa kalibre 45 ug magazine. Base sa street value, ang drogas gibana-banang mobalor og 7.8 milyones pesos. Dinhi sa gipot nga lugar nahitabo ang pinalitay sa kapin usa ka kilo nga shabu apan tungod sa kahuot sa lugar mismo ang taga City Intelligence Branch naglisod sa pagpenetrate niini. Pura ka man sa muda. Si City Intelligence Branch Chief Inspector Romeo Santander mipadayag nga nakadawat sila og taho kalabot sa kalambigitan ni Rojas sa ginadiling drogas hinungdan nga mahimo sila og buy-bust operation. Apan mato ni Santander maayo na lang kay wala gid makadagan si Rojas biyang gironda nila ang gistaran niini. Ato sa buy-bust, ilang gipalitan si Rojas og shabu nga mobalor og 300,000 pesos. Apan nakurat ang kapulisan tungod kay aduna pa daghang pakiti sa gituang shabu nga gibutang sa usa ka karton. Actually ma'am, ang kuha ni bagulang ni kuno may personality. Mapa na mapapatakakuan kung asa gid mismo. It could be inter-island or what. Depende naman. Kaya dako ko quantity. Dili pa ma'am, but malagira. Ang question is nga nung ikagat siya sa buy-bust na to. Si Rojas mo dipensa nga igo lang ang gitagak niya kaniya ang mga gituang shabu apan wala siya masayod ug kun asa kini magikan ug kun sikin sa ang nanagyan niini. Kasi okay ba unsang day sige na tagak ra diri sama. Siguro mo na dito ko sa buko. Ana ra sa kung takbo na dito. Wala wang bawa na kay sugo ang sugo na dito. Sana lagulat ko sa kalibo. pero sana Di sa tanan na. Gisusi pa karon sa mga sakop sa CID ug kung sikin sa ang kontak ni Rojas ug kung asa usab kini niya ipakatap. Leslie Cabanadi Vistil, News 5. Samtang human sa pipila ka buwan nga pagpaniid sa National Bureau of Investigation, nasikop na gyud ang usa ka babae nga gingong 28 ka tuig na nga nagsupply og illegal drugs sa mga tinunan sa usa ka kolehiyo sa siyudad sa Subo. Naabta na gyud sa mga kamot sa balaod ang gilang drug dealer nga si Zinaida Ampalayo. Human kini maaktuhi kaganina, Jinky Barrio, Sugin Limi. Lain na sab nga pagpangronda ang gipaygayon kaganang buntag sa mga sakop sa National Bureau of Investigation kun NBI dinhi sa panimay sa usa ka Zenaida Amplayo nga naanahimutang sa likod sa simbahan sa San Roque sa barangay Mambaling ning syudad. Giingong 28 ka tuig na nga namaligya og ginadiling droga si Amplayo og kasagaran niya mga customers, mga tinunan sa usa ka kolehiyo pila ka metros gikan sa ilang panimay. Sa sala, tulo ka mga lalaki ang gipahapa sa sahog human maaktuhi nga naasod sa balay dihang gihimo ang ronda. Dako ni siya epekto, no, ilabi na gyud sa mga estudyante nga sumapa sa atong nakuha nga reports nga kasagaran nga mga mamalitay din yung dapita mga estudyante. Matod sa NBI Assistant Regional Director Jose Loiras, pila ka buwan na nila nga gipanid-an ang kalihukan sa suspect apan kaganiha lang nila kini naaktuhan si Amplayo ana sa watchlist sa PIDEA. Yes. Kasi before we conduct the raid naman we have to conduct test buy, we have to conduct surveillance, we have to validate the informations. Ang suspect ni angkon nga taod-taod na sa mong negosyo gumikan sa kawadon gani nahibaw siya sa posible niya nga dangatan apan mi depensa nga ginagmay rang iyang makita nga kwarta sa matag pakete sa shabu nga mabaligya. wow basta kay ba ako mahitabo gina Wala ka magmahay. mahay kaya mo akong mga apugod. Sa pagronda sa iyang panimalay, nakuha ang nagkalain-laing pakete sa gidudahang shabu o cash. Kasong kalapasan sa Republic Act 9165 ang atubangon sa suspect. Jinky Barrio, News 5. Gikan sa drug queen, arita sa laing babae nga gikahimamat gihapon sa NBI.
Apan tungod sa iyang pag-turnover kaghapon sa malita sa iyang kapuyong Nigerian nga dunay sulod nga 3.5 milyones pesos nga high-grade shabu, si Susan Santillan wa na ang kuna sa Nigerian nga si James Oyan Mihinga. Iyang kapuyo gani mato di yan wa siya makailan ini. Dennis Tanok, Sugin Limi. The trust that I give you all the way, even though whatever people said, I never listened to it, but I don't know why you did this to me. I am so nice to you, but look what you did. Kini ang emosyonal nga mensahe ni Susan Santillan kagahapon ngadto sa iyang kapuyo nga si James Oyane, ang Nigerian national nga nasikop sa mga sakop sa National Bureau of Investigation atol sa gipagayong bypass operation niadtong Martes sa gabii. Apan kaganina sa dihang gihinabi og usab sa mga tigbalita si Oyane, iyang gibutyag nga wa siya makaila kang Susan. Well, the Susan Santillan you mentioned, the one that voluntarily gave the drugs to the NBI? Yes. Is he your wife or your I wonder. I don't know. Pipila kay gayon nga gibalik-balik ang maong pangutana kung nakaila ba siya kang Susan. Consistent ang tubag ni Oyane, nahisama kang San Pedro niadtong iyang gilimod sa tulo ka higayon nga nakaila siya kang Hesukristo. I don't know until I see the first. Gani wasa mo angkon si Oyane nga sa barangay Yati sa lungsod sa Liloan siya nagpuyo, kay matud pa nga sa usa ka apartment sa barangay Guadalupe Dakbayan sa Sugbo siya nagpuyo. Apa na sayran nga ang gitumbok nga apartment ni Oyane gipuy-an na karon og laing tawo sud na sa kapin sa usa ka tuig. I told you that time in 28 Modesta. Wa usab ang kuna ni Oyane nga iya kadtong mga dagkong pinutos nga high-grade shabu kinsa gihatag sa iyang kapuyo kagahapon sa mga sakop sa NBI atol sa gihimong follow-up operation. I haven't peddled drugs in my life. I haven't sold any. I don't buy, I don't sell drugs. Human na pasaka kagahapon sa hapon sa NBI ang pagpamaligya og iligal nga drogas batok kang Oyane, giandam na usab karon sa maong ahensya ang kasong paghupot og iligal nga drogas batok sa Nigerian National. Dennis Tanok, News 5. Sakop sa Cebu City Anti-Drug Council misugyot sa pagbutang og dugang pulis sa mga barangay kung di naghitak ang supply sa giniling drugas. Gisugyot usab gapahugtan ang seguridad sa mga pantalan nga way kaymanan sa pagsusi sa mga kontrabando nga mosulod og gawas sa Sugbo. Andrea Patenia, Sugin Limi. Mapasalamato ng consultant sa anti-drug campaign sa siyudad sa Sugbo, Attorney Clarence Paul Waminal ngadto sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno sama sa National Bureau of Investigation ug Cebu City Intelligence Branch sa sunod-sunod nilang operasyon sa pagsikop sa mga tigpayuhot ug iligal nga droga sa Sugbo. Apan mato ni Waminal nga kanhi Undersecretary usab sa Dangerous Drugs Board, daghan pa kaayo ang dakpununon nga supplier sa illegal drugs. Tungod niini, makigtagbo siya sa mga law enforcer sa Sugbo sunod semana ug hangyoon si PRO 7OIC Director Generoso Serbo nga paruvingan ang mga drug-prone area sa syudad, ilabi na ang top 4 nga gianggaan og PIDEA. Dili Philippine Drug Enforcement Agency, kundi Pasil, Dulho Fatima, Ermita ug A. Lopez. Gikumpirmar ni Waminal nga base sa ilang surveillance, daghan gyud sa mga tigbisitaan niining mga lugar mga tinun-an. Kasagaran kanila mga college students nga di taga Sugbo nga pinadad-an og dagkong kwarta sa mga ginikanan. Mao nga hangyo ni Waminal. Importante kini role po ni sa schools, school administrators niya ang kaning sa mga kanang mga landlords, mga landladies kinang have to step up, no? This is all hands kinang magtinabang nga gyud ta nini niya katong mga tao po sa barangay, you have to stand up gyud katong mga lugar nga daghang mga silingan lang mamarukay. Giulagway niya ang Sugbo nga transshipment point sa drogas, ilabi na sa shabu. Mao nga gisugyot niya nga hugtan ang seguridad sa mga bus terminals ug mga pantalan nga way pasilidad alang sa security. I've been calling for a stricter operation sa kanang seaports and airports, narcotics, anti-narcotic security. Kung sa Cebu lang daan, ang atong terminal has no X-ray.
Samtang alang sa high-end drugs sama sa ecstasy, mato ni Waminal gikinahanglang inspeksyonon gyud ang mga bagahe sa airport nga gikan sa ubang nasod tungod kay sa pagkakaroon ang mga bagahe raman sa mga manlargahay maoy moagi sa security check sama sa X-ray. Humanadak pa ng ecstasy dealer nga si Kenneth Rosales alias KKR, migawas karon ang mga reports nga kasagaran sa iyang customers mga models. Apan gihima kini sa mga designers ug agency owners sa Sugbo ug matud pa basin og naaan lang silang model sanglit ang mga users sa ecstasy, mga social nga party goers. Because ang uban good models, ilang generalize kay models ka, nagamit ka kasi into fashion, mahilig sa party. Aduna say misumbong sa News 5 na di lang sa bars palito ng ecstasy, kundi sa mga pension houses kung diin magkita ang dealer ug ang kliyente nga kasagarang estudyante. Tungod diini gipahimangnuan ang mga pension house owners nga i-report dayon ang mga katingalahang kalihukan sa ilang establisamento. Samtang gawa sa pag-trace ug pagsikop sa drug dealers, gisugyot sab ni Waminal ang pagdugang sa rehabilitation center sa Sugbo. If you're a mother or father na yung anak addict o na nabuang ka asa iparehab ang anak, paitin ang sitwasyon na. Binta to mga dato, the filthy rich, they could afford private rehab centers nga ang monthly of 25 to 50,000 per month. Andrea Patenio, News 5. Samtang ang nursing graduate nga nadakpang na maligya og ecstasy nga sinagulan og cocaine, may makakusab sa pasangil sa usa kinahan nga mga ramp model sama sa iyang anak mo'y customers sa tinimpla nga drogas. Jinky Bargio, Suginlimi. Gihimakak sa nursing graduate nga si Kenneth Rosales nga nalambigit siya sa pagpamaligya og illegal drugs sama sa cocaine ug ecstasy nga ang iyang mga customers mga ramp models ug tinun-an sa dakong universidad sa Dan Pelaez. Usa ka inahan sa ramp model dito sa buhatan sa CIB kagahapon ug mitudlo kang Rosales nga maoy hinungdan nga naghallucinate ang iyang dalagang anak human makatumar sa ecstasy. Giingong ramp models ang iyang usa sa mga target customers. No, wala mong gigi customer, no, it's not sure na ingana, but marag ilan gipagawas tingali. Actually, di ko dapat mo comment ani, but then wala, may yung question na wala gid na. Giklaro ni Kenneth sa News 5 nga wa gayud siya misud ining illegal nga negosyo. Wa sab siya kaila nga ramp model. Siya mismo andam sa mo paubo sa drug test pagpamatod nga wa siya malisuy og pangisip sama sa alegasyon sa pulis ug media. Apan dihang gipangutana siya. It's food supplement, it's not, I mean, it's illegal there, paracetamol, para sa brain, mudagan ng brain. Bali, ang knowledge mo na akong giapasan na. Bali, muna na nga na. Dugang ni Rosales nga wa siya magmahay sa iyang gidangatan karon. Jinky Bargio, News 5.